Mga tanom nga nagibutang gawa sa balay sa Tagum City, gipangkawat. Ang pagpangawat na hulikam. Ani ang report ni Jandy Esteban. Tungod sa community quarantine, midaghan ang nagka-interes sa pag-atiman o pagpangolekta og mga klase-klaseng tanom nga stress reliever sa uban. Pero midaghan sab ang nahitabong pagpangawat og tanom. Gani sa Tagum City, Davao del Norte, nakuhaan sa CCTV camera ang pagpangawat og cactus. Makita sa video kini babae nga naka-t-shirt ug nakapantalon nga daw dunay kaistorya sa cellphone. Mihunong kini atbang niining balay. Taud-taud pa, gipanglangkat na niya mga tanom sa kaang ug gisulod sa cellophane dayon milakaw. Apan wala pa makontento, iyang gibalikan ang lain pang tanom hasta ang kaang gidagit. Na-alarma mi, ang among first step nga gibuhat is review namang CCTV nga naa sa gawas. And then nakita namo nga nadyo isa ka babae nga nagkuha ni ato. Ang iyang gikuha is tulo ka cactus. Wala na lang daw gipablatter sa tag-iya ang insidente, pero ilaha kining gipost sa social media aron daw makabalo ang katawhan nga bisan mga tanom kawaton. Hinuon, pipila ka adlaw dihang na-post ang video sa social media, gibalik sa nagkawat ang maong mga tanom o gipasaylo na lang kuno siya sa tag-iya. Taas ganing demand, taas ang presyo, makwartahan, no? Makwartahan o ibaligya. Dapat pag may makawat sa inyo, it's an incident of theft. So whether gamay ang value ani or dako, unta mapaabot sa otoridad. So that kaning mga tawhana nga nagatake advantage, matakpan nato, mailhan nato o mapasakaan og tamang kaso. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.